mga pinanggana ko mga keksonan, malipayan usab nga pagpakiguban kaninyong tanan karon ning dayog tulo usab ning tong tulumanon tingog sa paglaom. Kumusta kaninyo sa tihog kapupudan sa Kabisayan ug Mindanao nga walay undang nagsubaybay ning atong broadcast sa radio. Usbon ko kamo nagpaminaw sa tulumanong tingog sa paglaom special edition nga mga bagatagi kini sa pulong sa Dios nga naplastar kini pinagi sa Sabah School Department of the General Conference of the Seventh-day Adventist Church. Ang atong suhito karon mga pinangga ko mga kaigsulan nga itong paghihisgutan, mga ukinin na kanayon, dying like a seed. Ang pagkamatay, pinaagi sama sa usaka binhi or liso. Higalag mga pinangga ko mga kaigsulan, lesson number 12 na kita karon o sumunod ko, semana matapos ang itong quarter, 13 Sabbath na, so I hope ang itong mga kapamilyag kaigsunan nag-focus na pag-ayos sa itong mga leksyon na itong pagkatunan. Pero sa lipat na bupadayan sunan, gusto na lang ako ipibalo ka ninyo nga karong Sabado, karong adlaw mismo mga higala. Kauban ko ninyo dinhi sa Barangay Sugod, dinhi sa Lower Sugod, Prok 6 mga higala, Barangay Sugod, Valencia City. So, gidapit na ko ikaw nga nagpaminaw karon, see you there. Alang sa saka special celebration sa 14th Thanksgiving Anniversary sa TSP, kontingog sa paglaom nagipray din sa Malaybalay Seri, Valencia Seri o sa Bukidnon mga pinangga ko mga kaigsoon. Sa tema nga nagkanayon, hope in times of distress. So, see you here mga kapamilya, no? Muna akong ingon ninyo nga dagantag mga isgutan din karong adlawa, karong Sabado, karong taknaa din sa atong pagsimba o pagdaig na ito sa Ginoo. Okay, so sa pagpadayon mga pinangga ko mga kaigsunan, atong lapito ng balang espiritu ang presensya sa Dios. Sa pagpakiguban ka nato, magampo ta. Dalaygon ug balaan namo nga Dios nga ikaw sa mga langit, daghang salamat Ginoo sa panalangin sa pagpakiguban mo kanamo. Dalaygon ikaw sa walay katapusan nga nagabuo sa imong grasya ug kaluoy sa tanang mga nagpaminaw. Hinaot amahan ang gugma grasya, ipadayon mo paghatag kadila. May panglawas ug kaalam. O aron masabtan ug mapasabot nga to kanila ang pulong o magkinabuhi ang kini kada adlaw samtang magpaabot sa imong pagbalik. Panalangin ni po rin taon amahan ang mga donors, mga sponsors, ayaw sila kalimti, mga kapamilya, ang ilang panginabuhi, ilang panrabaho, ilang panghayop tanan, ilang mga negosyo, ilang mga balatian, ayuha. Ang mga nagbalatian karon panalangin, labi na sa mga nagbalatian ng nagpaminaw, hikapa sila, banguna in town sila, silang masakitong higdaanan amahan. Ang mga kawanin ng istasyon nga dinaplay kini broadcast, panalangin ng mga technicians, mga towermen, bendisyon in town sila Ginoo ug ang tanang mga volunteers sa LCMFM ug ang tanang mga nagdumala sa the Loud Cry Ministries kapamilya ninyo ug ang tanang nagdumala sa Sabah School Department sa General Conference sa tibuok kalibutan nagsaulog sa adlaw ipapahulay bendisyon in town pasaylo kami sa mga sala usbon ko Ginoo kining tanan ang gitugyan kanimo ug Ginoo man madawat pinagi sa ngalan ni Hesus Kristo nga amo maluluwas amen. Okay mga pinagana ko mga kaigsoonan, usubon ko atong suhito karon nga pag-isutan mao kining nagkanayon dying like a seed, ang pagpakamatay pinagi sa usa ka binhi. Ang atong bersikulong sa gululhon makita nato kini sa John chapter 12 verse 24 sa New King James Version nagkanayon, most assuredly I say to you, unless a grain of wheat shall fall into the ground and dies, it remains alone, but if it dies, it produces much grain. Sultihan ko kamo sa malabing tinuod matod pa ni Kristo. Gawas ko ng usa ka binhi sa trigo, matagak, ngadto sa yuta, ug mamatay kini. Magpabilin kini siya mag-inusara. Apan, inikamatay niya, muproduce kini siya og daghan pang binhi, mas daghan pang binhi. Ang mga Griego, mga pinangga ko mga kaisan, mga Greek people, miduol kan Jesus Christ o nangutana ka niya. How do you explain to us a salvation like? Unsa man ang kaluwasan samak sa ingon? That's why the answer of Jesus Christ, mautong bersikulo na to, atong gibasa kaganina. Para sa mga tao yang ipasabot, nga ang kaluwasan, verily I tell you, unless a kernel of wheat falls into the ground and dies, it remains only a single seed, but if it dies, it produces many seeds. Sumala pa sa John 12:34, New International Version. Jesus Christ was referring to His redeeming death. But this also applies to the spiritual experience of every believer.
Pag-ingon ni Kristo nga ang binhi sa usa ka trigo mahulog ngadto sa yuta ug mamatay. He was referring to himself. Nga ang kaluwasan anaa kaniya nga siya nagpakatao ug magpakamatay dito sa Kalbaryo sa cross o malubong ug dito mag-start ang daghang kay mga binhi, mga kaigsoonan sa makalibog kanako. And I would like to tell you, since we are all the remnants of Jesus Christ, samtang kitang tanan mga followers ni Jesus Christ, samtang kitang tanan mga nagapasan sa tong cross sama kan Jesus Christ, mayon na kitang tanan nagalakaw sa dalan nga gitunuban o ginalakwa ni Jesus Christ, kinipod nga sambingay, tinuod sa atong kasinatian kada adlaw samtang kita nagalakaw kauban kan Jesus Christ. Mga higalang karong semanahon na itong gitunan, may itong kinigitawag o proseso sa liso. Una, matagak siya sa ground. Mahulog siya sa yuta. That represents humbleness. Human mamatay. But pasabot, dying to self. Then, bearing much fruit sa topan listening and obeying. O sa may mga hindrances to growth, self-sufficiency, replacements. So maunay mga himahitabo, mga kaigsoonan, kanang nganong dili mo tubo ang tao. Doon na siya ikaw galingon nga pagkaigo, nga pagbati. Then, ang mahitabo, doon na siya gitawag og, na siya gikambyo, na siya gipuli, something like. The process of the seed, mga higala, alang sa imong kasayuran. First, mahulog siya ngadto sa yuta. Ikaduha, magpaabot siya dito sa yuta. Ikatulo, mamatay siya dito sa yuta, ay pa siya butubo. Buti pasabot sa dihang unang tikang manghigala para sa pagtubo sa proseso, mahulog siya sa yuta. Kini nga liso manghigala or binhi gikan sa trigo, maputol ni siya gikan sa trigo. O wala na siya control sa iyang sarili mga higala. O wa po siya control sa ground nga diin na siya dito. Sa to pa, kung imong masabtan mga higala, total submission. Total submission mga kaigsoonan. O dito samtang na siya dito sa ground, dito ang gitawag og waiting. Magpaabot na lang siya. Ang maong binhi, malubong ilalom sa yuta. Wala siya kabalo kung sa'y ugma, mga higala. Di niya ma-imagine kung sa'y sunod. Pero nisalig lang gin siya sa gamhan ng kamot sa atong Diyos. Ikatulo, kanang aliso, mamatay na dito sa ilalom sa yuta. Di na siya mahimong mabalik pa, pamati niya kung napay-utok ng liso, mga higala. Wala yung paglaom nga mabalik pa siya nga mahimo siyang trigo pag-usap. Ang iyang comfortable nga situation, mga kaigsoonan, nawala na. Namatay na siya. Iyang butpasabot, iyang gi-give up ang mga butang, mga higala, nga dili angayan siyang kinabuhi. Hangtod, gitugot ang pagkabag-o kaniya, og nitubo siya, og namunga siya, og daghang mga bunga. Unahon na ito, mga higala, kinigitawag o falling to the ground. Usubon ko, that symbolizes humbleness. Si Kristo, mga kaigsoonan, sanglit siya man ang buot ipasabot ni ini nga nahulog dito sa yuta. Si San Pablo matod pa niya sa Philippians chapter 2 verse 5, "Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus." Batunin ninyo kini nga hunahuna nga inyong nabatunan diha kang Kristo. Ang humility, mga kaigsoonan, what was in the mind of Jesus? Humbleness. Ang pagpaubos iyang kaugalingon, mga kaigsoonan. Iyang girenounce ang iyang rights as the governor of the universe. Ang iyang pagkahari sa tibuok universo, mga higala, iyang gi-give up para lang gyud masugdan ang proseso sa kaluwasan sa tanang katawhan. Nahimo siyang ulipon,
nanghuga siya sa mga tiyal sa mga tao, nanambal siya sa mga masakiton, nagwali siya sa mga balita. Dili lang kay nag-antos siya, dili lang kay gikastigo siya, dili lang kay gihampak siya, namatay pagid siya. Higalak mga pinangga kong mga kaigsoonan, for your information, para sa imuhang kasayuran. Ang nahitabo kang Jesus Christ, kanang iyahang gitawag og total submission, mga higala. Nga matod pa sa Philippians chapter 2 verse 6, He was being in the form of God. He was in the being equal with God. Pero iyang gi-give up, mga higala, for the sake to bear much fruits, much grains, and that will be you. Og sa versikulo 7, mga pinangga ko, mga kaigsoonan, He made himself of no reputation. Walay kadungganan, wala tanan, taking the form and bondservant and in coming in the likeness of men. Iyang gi-give up ang iyang tanang mga privileges, ang iyang comfort of heaven, iyang gi-give up for the sake of the salvation of men. Ako po bilang follower of Jesus Christ, ikaw po bilang follower of Jesus Christ, mangutana ko nimo sa atong sarili, do we have to give up something for Christ? Kinahanglan ba po tang doon na tayo biyaan, doon na po tayo talikdan tungod og alang kan Jesus Christ? Matod pa ni Kristo, if you want to follow me, deny yourself and take up your cross. Kung gusto ka mo musunod ka na ako, magdumili ka mo sa inyong kaugalingon. Deny yourself and take up your cross. Sometimes, mga pinangga ko, mga kaigsoonan, our mind is our mind and we have not adapted the mind of Jesus Christ. Paul said that he humbled himself. He humbled himself and he was even obedient to the death on the cross of Calvary. Obedient. So mga kaigsoonan, you cannot keep the will of God. You cannot follow the commandments of God. You cannot follow the instruction of the Lord if without humility and humbleness. You can never be a commandment keeper with arrogance. Dili ka pwedeng hambugero ka, then he will say, yes, I'm keeping the commandments of the Lord. No, you cannot say that. Just like Jesus Christ, he was humble and became obedient, even to the death on the cross of Calvary. Mga pinangga ko, mga kaigsoonan, that was dying to himself. Dying to self, I mean. Ako ba maingon nga, Pastor, kung mo submit ko sa Ginoo, buti pasabot, butugyan ko sa akong kinabuhi alang sa kabubuton sa Diyos. How will I know that this is the will of God? I don't even know the will of God. How can I be assured that I will be in the will of God if I commit myself to Him? Higalag mga pinangga ko, mga kaigsoonan, you can never understand the will of God unless you put yourself as a living sacrifice. Kabalo ba ka, mga pinangga ko, mga kaigsoonan, sa Romans chapter 12 verse 2? No. Romans chapter 12 verses 1 and 2. Matod pa din hi, mga pinangga ko, mga kaigsoonan, I beseech you therefore, brethren, for the mercies of God, that you present your body as a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your and reasonable service. Matod pa ni San Pablo, manghangyo ko ninyo, mga kaigsoonan, nga pinaagi sa kalooy sa Dios, ipresentar ang inyong mga lawas nga buhing halad, balaan o hinangpunon nga mao ang inyuhang makatarunganon nga pagserbisyo o pagpagalagad. And do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is good and acceptable and perfect will of God. But pasabot mga kaigsoonan, you have to submit yourselves.
submit yourselves to the Lord and offer yourselves a living sacrifice by not conforming yourselves to the world. And once you offer yourselves as the living sacrifice to the Lord will renew your mind. And on the moment that your mind is being renewed, then that's the time that you will prove that what is good and acceptable and perfect will of God. But pasabot, dili ka makasabot sa plano sa Dios. Dili ka makasabot sa kabubuton sa Dios. Dili ka kasabot sa katuyuan sa Dios kanimo unless imong ihalad ang imong kinabuhi nga hingpit balaan ngadto sa atong Dios. Human ka makahalad sa imong kinabuhi, makasumiter sa imong kinabuhi ngadto sa atong Dios, then that's the time nga masabtan nimo ang iyang kabubuton. Karon nga wa ka mo sumiter, di ko ka kasabot sa iyang kabubuton. Kaya nga naman, wa man ka mo duol, wa man ka mo surrender ngadto kaya, but when you surrender yourselves to the Lord, that's the time that, as what Paul said, you will understand the meaning of your life in Jesus Christ. We have true understanding of God's mercy for us once we put ourselves as a living sacrifice. Then the Lord will renew our minds. Once our minds are renewed, that's the time that we can understand the work, the plan, the will, the purpose of Christ in us. Abi ninyo mga pinangga kung mga kaigsunan, kanang maingaw ka nga musubmit ka, musubmit, musubmit, natagak nga to sa yuta, but pasabot, total submission mga kaigsunan, musugot na lang nga, unsay mahitabo, no matter what, as long as we are in the hands of Christ. Kana nga klase nga pagbati, kana nga klase nga espiritu, for your information, alang sa imo kasayuran, mao nagingalan og mao nagingalan mga kaigsunan og total listening to the Lord. Kinatibuk-an o hingpit nga pagpaminaw ngadto ngadto sa Dios. Si Samuel mga higala, sa dihang nakabati siya nga ang Dios nagatawag kaniya, iyang gitubag nga okay, speak, for your servant is listening. 1 Samuel 3:10, New International Version. Ginoo, sige, sultihi ko, maminaw ko. Do you have time to listen to the Word of God? Or do you have time to read the Word of God? Ang mga anak ni Eli, mga higala, were condemned because they did not listen to their father's instruction. Eli heard the voice of the prophet and obeyed partially, but Samuel obeyed the voice of God 100%. Sa to pa mga pinangga ko mga kaigsunan, importante ang pagpaminaw. Sa Revelation chapter 1 verse 3, blessed are those who read, who listens and keep the words written in therein, for the days is at hand. Matod pa mga kaigsunan nga bulahan ka itong mga nagbasa, naminaw sa pulong sa Dios og nagtuman ini, they are blessed. Labi na gyud kay ang panahon, hamubo na lang kayo. Now, May I ask you a question? Unsa may mga posibleng babag sa kanang gitawag o growth? God is working through His Holy Spirit in us para makatubo ta mga kaigsunan. But you know what happened? We cannot grow, dili ta makatubo, kaya doon ay mga babag. Unsa may mga posibleng babag mga kaigsunan? Kining gitawag og self sufficiency. Kanabang okay na kas imong sarili? Okay na gyud kas imong sarili? Kanang
sobrang tiwala sa sarili, mga kapatid. Pag nandun ka na sa ganong klaseng paniniwala sa sarili mo, yan ang mangyari. You will never grow. Si Paul, or si Saul, mga kaeksyon, si King Saul, sumala pa sa 1 Samuel chapter 13 verses 11 to 12. Doon ay gubat, mga kaigsoonan, nga may tabo. Kingnan siya ni Samuel, hulata ko ha, 7 days na nakuriya. Mag-offer sa ta, maghalad sa ta, sa dili pa may tabo ang gubat. Babasa na to na sa chapter 13 sa 1 Samuel. Ang gihimo, mga higala, by his command, iya rin gipa-atake doon na siya mga 2 to 3,000 soldiers, while others were, the most is almost 5,000 soldiers were under Jonathan. He allowed them to attack garrison. So ang garrison, mga kaigsoon, na nag-prepare na dayon sila mga 30 ka mga chariots, 30,000 chariots, 6,000 horsemen, pastilan patindagana. So, siyempre, napanik nagmayo si Saul. Ang iyang gihimo, mga kaigsoon, siya, hindi ko kapananghid sa ginuuno. Ni-attacke ramang ko dito, nga pa ko kapananghid. So, nagdali-dali siya offer mga higala. Ay, ang mga tao nakatakatak na nanago na sa mga lungip, nanago na sa mga pangpang at sa mga langob, nag-isipti na yung mga tao kaya nangaratol na kay they were out of number. Pag-abot na ni Kuan, ni Samuel, 7 days, naghalad na siya. Undagaw na ang halad. Giingnan siya ni Samuel, wow, sabi yung gibuhat ni mo, nang samang ka. Nangatarungan pagyod siya, mga kingson, isa, ako ko'y hari na kabalo ka, as I observed, ha? I saw. Matod pa niya, Saul said, when I saw that the people were scattered from me, na-scatter lagi, kaya huwag magkamuhulat, huwag magkamufollow sa instruction ni Samuel. When I saw that the people were scattered from me, then I said, so tanaw niya nga murag, yung mga tao nakatakatag na nabungkag ng mga kaigsunan, then I said, the Palestinians will come down on me. Ha? Sulungon ako, patay ni tanan ani. Therefore, I felt compelled. Pamati ko, kaya na ko ni, and offered a burnt offering. Ang point manggod, mga higala, doon na manggoy trabaho nga iya sa hari, doon na po'y trabaho nga iya sa priest. And Samuel was the priest at the same time the prophet. Dili ka maghalad ha, ang pari rin maghalad. Yung nauna, kaya manin ako, ako ko'y hari. Ang primero to, observation. I saw. So nagkatakatag lang ako mga tao, pero katong pagkatag-katag sa mga tao, resulta to sa iyang self-sufficiency. Attacking the enemy without listening to the proper instruction of Samuel, na wait for me until 7 days. Hulat ako sa kapito kaadlaw, maabot ko diya. So, sa iyang tanaw, nagkatag-katag ng mga tao, nagsugdan na niyang gubat, wa siya kapanangin sa Ginoo. So, naghimo siya assessment. Then finally, gibati niya, mga kaigsoonan. Si Saul nakadawat siya precise instruction from God. Pero because of fear, naghimo siya iyang kaugalingong calculation. Naghimo siya iyang kaugalingong analysis, mga kaigsoonan, out from the Bible. Sometimes po kita po sa atong panahon karon, wa naman tay gubat, mga higala, nga ginatubang gubat man nga espirituhan nun. Doon na po tayo mga atong kaugalingong analysis nga dili na sumala sa Biblia. And then, tungod kay kita ang hari, kita ang presidente, kita ang church elder, kita ang officer, kita ang execo member, gatuo ta nga that is already the voice of God. In which, that is not what according to thus saith the Lord. Dili na may giingon nga sumala sa pulong sa Ginoo. Bisan pag kapila ka na himong hari sama kang Saul, your words, your feeling, your decisions,
your assessments, your observation, and your decision shall never become higher and supersede and can supersede the words of God in the Bible. Dili pwede nga mulabaw ang imuhang pagbati, mulabaw imuhang pulong, mulabaw imuhang desisyon sa balaang kasulatan. Duna tay balaang kasulatan. Duna tay Diyos nga ginapaminaw. You know what was the problem of Eve? Eve was not actually, it was not only that Eve was doubting the words of God. Dili lang kay nagduda siya sa pulong sa Ginoo, mga kaigsoonan. She was self-sufficient. Nagtuo siya, mga kaigsoonan, si iba nga, oh, I am already old enough. Kaya ko na to. I already know how to decide, how to make decision. And Eve was trying to become independent, thinking that she was self-sufficient. Paigo na, self-equipped. Enough na, mga kaigsoonan, ang naa niya. Kanibita ang batasan nga mangutana on tatas atong mga ginikanan o say maayo. Mangonsulta sa mga ginikanan o kung say mas maayo. Mangonsulta sa mga pangulo sa tigulan sa iglesia ba kaya? Mangonsulta sa mga pastor kung say mas maayo. Nawala na na sa part ni iba, mga kaigsoonan. Kamu po, mga ginikanan, o pangutanon po mo sa mga anak na ngayong wisdom yung mga anak, ayaw po mapataka o tubag o nga inyo-inyo lang. You have to study the Bible and refer to the words of God. Mabito na bilang ginikanan, magtuon mo pulong sa Ginoo. Kay anytime inyong mga anak mangonsulta ninyo, namo ikatubag. Ginikanan pong way basa-basa Biblia, sa diyang konsultahon sa mga anak, wa po ikatubag. Ang itubag, iyar pong kaugaling opinion na mura na kagsis Saul. Mga tigulang sa iglesia, basa yun po mo Biblia. Tuon yun mo sa pulong sa Ginoo, Spirit of Prophecy, kay in times nga inyong mga membro sa iglesia, mangutana ninyo, sa mas may buhaton, makatubag mo according to the Bible, hindi kay according to your opinion, according to your feeling, mura kang si Saul, ang imong tubag according to your feeling. Kita pong mga pastors, kung doon naman galing pastor na minaw karon, salamat na lang ko na ah, magtuon po ta sa Biblia. Basahon na to ang pulong sa Dios kada adlaw. Permitang mangutana sa Ginoo unsay mas maayo, unsay mas maayo. Dita magsalig sa tong kaugalingon. Mamasa po ta sa writings ni Ellen White. Kay puring kaso mangutana ato ang mga membro ato mga sakop sa tong iglesia. Pastor, unsay may mas may buhaton? Makatubag ta according to the Bible, dili according to the policy of Robert Jimenez. Mamani na hitabo, mamani na kadagsamok, mga kaigsoonan. Kanang palisin ni Robert Jimenez ni atong October 27, 2010, na 2010, dili oy, 2007, yeah. Maunay na kadagsamok, mga pinangga ko, mga kaigsoonan. Kanang palisin nga hinimo la magtao, not according to the Bible. So daghang tag mga analysis sama kang Saul according to our feelings. Daghang tag mga policy nga according to our feelings, dili according to what the Bible says. Dito ang downfall ni Saul, mga kaigsoonan. Dito ang downfall ni Eve. Kaya pamati ni Eve, independent na siya, di na siya mangutana sa pulong sa Ginoo, di na siya mangonsulta, mga pinangga ko, mga kaigsoonan. Tanawar ako na siya hitabo na to karon. Ang dako yung problema karon maoni. Gidawat nila nga sayop ang pagpanghulog, kay gibhulog sumala sa palisi nga dili according to the Bible. Gidawat na, may pastor ko nakaistorya na. Dila na ko nganlan. Gidawat, mga kaigsoonan, nga, oh, mali. Mali ang paghulog. Mali ang pag-defunct. Kaya dili according to the Bible. Pero pagkangan nga na-defunct mo, you have to be rebaptized. Alaliman ka na. Nga no, di man i-appel ang rebaptized ang nasayo pag-defunct. Di ba? Sorry, niabot ko na nga punto, mga kaigsoonan. Kanamanggong mga self decisions according to feeling. Doon ay hatred, mga kaigsoonan.
nga naghimog palisi diha mag-start ang kaguliyang o ang kasamok. That's why naabot ko ini nga punto karon mga kaigsoonan. Another, kining gitawag og replacement. Replacement. Gawa sa self-reliance mga kaigsoonan, doon natin gitawag og replacement. Doon natin mga human logic. Doon natin mga personal experience of solving problems. Doon natin mga self-defensive solution nga kanabang mo sibata sa problema. Kana mga punto mga kaigsoonan, mo na makada o samok o makadala o pagkaot-ot o kaha-stagnant nga dili mo tubo ang atong pagkatao. Sa Zacarias Kapitulo 4 mga pinangga ko mga kaigsoonan, versikulo 6. The angel told me matulpa. Ha? The angel told me to give Zerubbabel this message from the Lord. You will succeed not by military might nor by your own strength but by my spirit. Not by might nor by power but by my spirit. Buti pasabot mga higalag kay Son, we will grow. We will grow and bear much more fruits. More greens. If we will not replace the success with our own might, not with our own power, but by the power of God, the power of the Holy Spirit. As we grow spiritually, mga pinangga ko mga kaigsoonan, we will grow also with many spiritual fruits in us. Daghan po mutubo, mamunga po tagbang espirituhanong pamunga sa atong kinabuhi. Si Jesus Christ, mga kaigsoonan, nabanhaw siya. Dili sa kaugalingon niyang kusog, dili sa kaugalingon niyang paningkamot, nabanhaw siya by the power of the Holy Spirit. Ang Holy Spirit may nagbanhaw kaniya, mga kaigsoonan. Kita usab, if we will allow ourselves to die in Christ, to die, a suffer and die with Christ, please allow the Holy Spirit to work in us para motubo po ta mga kaigsoonan diha kang Kristo o mahimo tang angayan na maglakaw kauban kaniya sa tibuok na tong kinabuhi. Abi ninyo mga pinanggan ako mga kaigsoonan, using human logic or past experience when we need fresh divine revelation. Mayroon din na Mauni akong logic, so mauni kabuton sa Ginoo. Murabag ang kabuton sa Ginoo, mauni pasudlo na to sa pasundon sa tuang mga lohika. Sa atong kabright, ang kabuton sa Ginoo, mauni muhaom ka na to. No! Sunod mga kaigsoonan, blocking problems from our minds when we need divine solutions. Doon ay mga problema mga kaigsoonan nga ato nang ayaw na. Di na to na, ato ng pangbabaga na sila. Ato na silang kwanon. So, sunod, escaping reality and avoiding God when we need communion with God for divine power. Denial from the situation. Si Zacarias, mga kaigsoonan, nag-focus siya sa matters, sa problem. Then, iyang gisubmit sa Ginoo ang tanan para masulbad ang problema. Kung matintal ta mang higala sa paggamit og mga substitutes. After many years, human sa blaglabay mga katuigan, ang nahitabo mga kaigsoonan nila ni Zacaria, na rebuild nila ang temple not by their own mights, not by their own powers, but by the Holy Spirit. Grabe ang pagsupak ni itong tungura. Grabe ang mga pagsulay ni itong tungura. Pero nadaog nila by the power of the Holy Spirit. Kining atong kinabuhi mga kaigsoonan, kining atong problema, kining atong mga challenges, muranig tubig mga kaigsoonan. Nga naakadiha gilabay nga di ka kabalo mulangoy. Kung imo nang awayon ang tubig, kala maningkamot ka niyang maayong maluwas ka,
the more ka nga mamatay sa tubig. Bisan pag mahawad pa kang mulangoy, nalunod ang barko diha sa dako keng dagat sa laod mga higala. Imo nang paningkamutan ug maayog langoy mga kingsunan, mamatay gyud ka diha sa tubig. Pero magpaubaya ka na lang sa tubig, magpalutaw-lutaw ka na lang, dako keg posibilidad mga kingsunan nga ang barko sa Ginoo mo agis imong tungod ug tabangan kaniya, luwason kaniya. Ingon ana ang ako nasabtan sa atong pagkinabuhi. Busa nag-ingon si Sister White mga kaigsunan, the neglect of selves is success. Submission to God's will comes as we die to our own desires and ambitions. And this opens the way for true service to others. We cannot live for God without becoming a sacrifice and living a continual openness to God's voice. For us truly to submit our wills to our Father's will, we must recognize the dangers of relying ourselves and on substitutes for God's word and power, as submission to God's will is at the heart of the Christ-like life. God may allow crucibles to teach us dependence on Him. Matod pa mga kingsunan, ang atong pagtugyan sa atong kinabuhi nga to kang Kristo mga higala, may tabo na kung magpakamatay ta sa ato ang mga tinguha sa atong kaugalingon, sa atong mga kaugalingong mga ambisyon, ato ng pamatyon tanan o atong isurrender nga to sa Dios. Kaya ang atong pagsurrender nga to sa Dios mga kingsunan, mao'y mag-abli sa dako keng dalan para kanimog kanako alang sa tinud-anay nga pagserbisyo nga to sa uban. Dili ta pwede nga mabuhi ta alang sa Dios nga walay pagsakripisyo, walay paghalad sa atong kinabuhi aron mahimong mapadayonong abyerto sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Para kanatong tanan mga higala ang tinud-anay nga pagsurrender, tinud-anay nga pagtugyan sa atong kabubuton ngadto sa atong amahan nga kabubuton. Sa ato pa, not my will dear Lord but thy will. Kinahanglan atong i-recognize, atong ilhon ang mga katalagman, ang mga peligro nga butang kung magsaligta sa atong kaugalingon. Busa kanang mga butang nga atong gipuli sa pulong sa Dios, ato nang kuhaon mga kaigsunan. Let us listen to the word of God. Kining pagsumiter nato nga to sa kabubuton sa Dios, kinasingkasing kini mga kaigsunan og muproduce kini og kinabuhing Kristohanon sama kang Kristo og ang Dios. Remember that. Nagatugot sa mga kalisdanan nga moabot ka nato aron makat-on kita nga musali kita ngadto kaniya. Mga pinanggan ako mga naminaw, don't forget that not by might nor by power but by His Spirit. Sa katapusan, Sister White nagsulti sa The Upward Look September 12, matod pa niya, we need to understand how necessary is that we die to self. Self-crucifixion will place souls on vantage ground. I entreat those of you who profess to be Christians to die to self, that you may be steered with a new life by the Holy Spirit's power. Satan is working with all deceivableness of unrighteousness in them that perish. Daily we need the converting power of God, or we cannot walk in the footprints of Christ. As the mind is enlightened in regard to what is purity and sanctification, and the heart responds to the strivings of the Holy Spirit, a daily conversion will be the result. Matod pa ni Sister White mga kaigsunan, kinahanglan masabta na ito ang kaimportante sa pagpatay sa ito ang kaugalingong gana. Kanang pag-surrender, pagpalansang sa cross kauban kang Kristo by faith. Ha? Ako nagahangyo kaninyo. Kadtong mga nagatuong mga Kristohanon kinahanglan magpakamatay. Ha? Sa kaugalingon o kini mahimong ukay sa bag-ong kinabuhi. Di pinaagi sa balang espiritu nga gahom. Si Satanas nagatrabaho baya siya sa tanang pamaagi sa pagkadili matarong o sa pagka malimbungon sa tanang mga nagakalaglag. Kinahanglan mapatay ang atong mga gana sa atong kaugalingon.
aron kita mahimong takos diha sa Ginoo og kada adlaw. Kinahanglan mabag-o ang ato ang kinabuhi pinaagi sa gahom sa Dios, or unless magpakamatay kita diha kang Kristo, dili kita makalakaw dala sa dalan subay sa tunob, sa mga tunob ni Jesus Christ. Maingon nga ang mga hunahuna na hayagan o unsay pagkaputli o unsay pagkabalaan ang kasing-kasing manghigala nagatubag sa mga pagpakigbisog, mga trabaho sa Holy Spirit aron kada adlaw adunay pagkabag-o nga mahitabo dinhi kanato. Kaigsoonan, salamat kayo. Salamat nga ang atong kinabuhi sama kang Jesus Christ natagak nga to sa yuta. Total surrender, total submission. Namatay ilalom sa yuta. Give up something for Jesus Christ. Nitubo pinagi sa balaang espiritu. Ang Ginoo magapanalangin. Higala mga pinanggap ko mga kaigsoonan, wala mag kita oras. Ako na ipibalo ka ninyo nga, please, magkita ta ninyong tanan karong adlawa. Dinhi sa Barangay Sugod, Lower Sugod ha, Prok 6, sa atong venue dinhi mga higala. Alang sa tuang 14th Thanksgiving anniversary nga pagasaulugon sa tingog sa paglaom. Sa tema nga nagkanayon, Hope in Times of Distress. Ha? Paglaom sa panahon sa mga kalisdanan. So see you here mga kapamilya, magkita tanan, magkuyog taninyo mga kaigsoonan, no? Akong gisangpit ang tanang mga kaigsoonan from Northern Bukidnon, Southern Bukidnon, tanang mga probinsya diin dool ra sa Bukidnon like Davao del Norte, Davao del Sur, like Pagadian, like bisan asa, like Misamis Oriental. Tanan na ito mga kaigsoonan, magtapok tanan yung tanan. Pagpailala mo yung nagabot mga kaigsoonan, usan ni kadako kayong panagtigom karong adlawa. So please come one, come all. Ikaw nga nagpaminaw karon, please come and join with us. Ang Ginoo magapanalangin kanimo, ang Dios magauban. Okay, usbon ko wanag i-uras, ang alam na lamang kanimo nga akong kapamilya o kan Jesus Christ. Nga mo itong great provider, ako sa inyong kapamilya ni Maulipon sa pagwali sa aming balita, Pastor Israel Villaver I. Magayon kanimo, malipayong adlaw igpapawlay.